Hello guys, mag-utan ko karon guys, among panihapon guys. Terus kaning kamunggay. Utan Bisaya. Utan English. Ma. Ma. Iwa na pod ko aning lamas guys, kay mag-prito ko aning burat. Ay, kalaga sa matis. Busi. Ah. Awa. Maglunod ako sa kamunggay. Matas kamunggay guys. Ito na ning timplahan ang utan. May kalong utan. Unod taning Bombay. Lah. Sunod atong kamatis.
Panuto. Bulat. Saan yung luto ng bulat? Sa mantika. Naluto na ang bulad. Ako na ning ilunod ang kamatis. Ang tanig, kamay. Kamay nga gamay.